Ug wala na mo damha nga among bata naglangi kay gibiyaan sa mama. Ug sa paggawas na mo gisugat mi daghang mga tawo kay magpa-picture sa mo. Apile ka, tig picture man gani ka sila. Tirada call. Bukol. So karon gol kay manlakaw mi karon kay moadto mig buhol. Loop og ban si angkol. Ug kauban day na mo ang 5 little monkey. Oh, di ba? Na si Cookie hastang si gahag mata. Ug kauban pud day na mo si Sarge Kintoy, si Ethan ug si Abing. Ug wala na mo damha nga mong kauban giatake. Gipatol ba hinsakang la sa utok. Ug pag-abot na mo di sa Cagayan nakita na mo ang dagat. Lagat. Hasta man nindutan ni view ning Cagayan no. Dire pa lang sa ibabaw makita na nimong view ug mga chika. Bisag wala nakita. Ug pag-abot yun na mo sa daplin sa dagat nakita na ko ang barko. Ug sa unahan ang pinakadako nga barko. Igno gyud ning taga bukid ba. Oops, wait sa kay naisulti si Cookie. Yo, kalilan na ba? Kalilan. Sus panagsarga ni mo sulti mamali pag yun. Kalami ni mong buklan. Ug pag-abot na mo Cagayan hinaog mi kay magbukol. Ug wala na mo damha nga among bata naglangi kay gibiyaan sa mama. Ug pag human na mo bukhin sulod na mi kay para makasakay na mi. Ug sa wala damha gibadlong mi kay bawal man day mag video diri. Ug sa paggawas na mo nakita na na mo ang live ferry. Mao ni among sakyan, kawayan. Sino pasalamat po ko sa akong mga kauban ako first time biyan ako makasakay og barko. May gani kay gipauban ko. Ug sa pagsaka na mo sa hagdanan, natingala ko kay si Sani nagpabilin man. Sana ay luksusan. Sus, abi gyud na ako mulukson ni bata ba. Ug sa pagsaka na mo natingala ko puro man higdaanan diri awa may lingkuranan. Nakahinumdum ko nga panggabi maday ni among gisakyan. So mga tulog gyud ang tanan. Ug pag-abot mo sa unahan hingkuha na mighabol para among ibukot ba kung kami tugnawon. Ug pagpadulong na mo sa among kwarto wala ko nagdahom nga nindot maday ni ilang kwarto diriya o abi na kog sa balay ray nindot og kwarto pati maday sa barko. Tanawa si angkol og giunha na midhigda diriya sa among kwarto. Paran rin sani mani nindot jud ning kwarto sa live Paris ba. Pati sa CR nila hastang nindota. O tanawa nga mao na video pa kay hastang ignoa. Og panahon na sa tingkatulog si Armandra lang nagyaka. Kay ang higdaanan nga nabilin puro naman sa ibabaw. Kay dili naman siya kasaka sa ikaduha nga higdaanan nila. Tanawan duha chill ra. Ug ako kay mahigda na pod kay tistingan ako ni ilahang kama diri kung unsa kanindot kung ako maghagok. Ug sa dili pa may mga tulog kami nang gawas. Kay mo tan-aw may diri sa dagat. Ug si Pidjong nakakita dog isda. Isda gilo. Oh, naagi day isda. Ambot kon inyo nakita. Ug pagkahuman na mog tan-aw sa dagat, hinsa kami diri sa ibabaw. Karon pa pud ko kagaytag hagdanan nga hintindog ba. Oh, tanawa. Pagkahuman sa hagdanan, kini na pud agianan sa sakyanan. Oh, ani hinlarga na. Mao gini among gihulat diri nga mularga ning barko ha para makita namo kung unsaon paglarga ning barko ha. Hays, igno gyud kay ning tawo nga wa kasakay barko ba. Aw, ambot lang kung tao ba o unggoy. Ug pagkahuman na mog tanaw-tanaw nang higda nami. Unsa man imo masulti? Okay kayo with aircon pang kwarto. Og sa pag-abot na mo sa buhol, nakaingon ko nga buhol ni. Wa jud ko katuo ba nga nakatungtong ko og buhol. So nakaabot na gid midre sa buhol karon katungtong na gid midre sa buhol tanaw Og sa paggawas na mo gisugat mi daghang mga tawo kay magpa-picture sa mo. Apile ka, tig picture man gani ka sila ha. Og kami samtang gabiyahe, niingon si Arman nga mangihi sa daw siya. Tanawa bata pataka ra pangihi. Giihian ran sakyanan. Og kinipot si Pidjong hinlili samtang si Arman nangihi. Kay mo tan-aw pud si Pidjong sakang Arman nga binuhi nya. Dren lang sa kutob. Babus.